Bangag ng sikat. Ang kapasig og daling makaog sinon adere si Ekpres jud si Ekpres. Kapag sa YouTube channel, o karon. May mga dangan og sinon Ekpres, shout out friends. Shout out. Sa imong bana nga wala ni are. Shout out. Mama, Irene MJ. Shout out. Daghanang anak nakaon asa slapay. Jin. Yo. Kung sa'yo mo ikasulti aling nahulot na emos yung ab. Nakikaon ko na. Ha? Nahulot? Ya ideay mo na tag-iyas. Wama. Kaldero. Yes, Caldero. Matag pala yung puro rin. Abi ko tigita ang puro rin. Kalakasan ko rin. Yan. Ayaw, ano si makabalik-balik kung siya tuloy makapakapayo na rin kay? May taga siya to. Hoy! Nabulangan nyo! Ala! Tana. Ha? Wala sa. Mukhang ba? Taga siya to. Natutulog ako lagi si Dok. Lala kayo! Nga ba yung taga siya to? Internet? Tubo. Tubo. Lagi hamon to dito. Kung sa may nakanindot dito yung sa dire? Dito. Bunla yun. Naiog sa bante dito nga. Utig kahit sa kabuo. Dapo po kamo dito, no? Sa atin. Nagmera. Ikang shout out imong mga amiga kang. Shout out. Kayang kaugtog anagun. Na kayo abot ba mirik kaning videohan eh. Okay, shout out Mr. Kogo ni MJ. Nabulangan nyo! Buhay matulog, magpatulog kayo! Kugo yan naman yun. Oy, Pai, shout out Pai. Di na ko kayo. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo, ha? Maulaw gyud pong lawasa Pai. Maulaw gyud pod. Maulaw. Yang maulaw ka. Maulaw. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Hoy, enough. Ay, my goodness. Gipadayon lakay. Ay, Pai. Og na contest og kaon Pai. Pwede ra ka mo bangga? Oh. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Okay. Ang hipot na mo. Maulahin! Kay mga alago ng mga tawag. Bangag ng sikat. Ang kapasig og daling makaog sinon adere si Ekpres jud si Ekpres. Pas ko kayo malumbakan. Kay Ren, shout out Ren. Dako kay! Tapos alago na. Kaya kami shout out. Pero shout out. R. Sa mga kasulti na nga og kuan lagon. Okay. Bakit kung yung jacket yung dito? Okay ka. Oo nga. Friends, shout out friends. Usob. Shout out ni Jimmy Lynn. Shout out ni Jimmy Lynn nga Waka- pauli na dayon no kakaon ani. Kakaw. Mga kaupakaw. O wala kaon ani. Pumunta dito para lait-laitin, ha? Tandaan mo, ha? Pakaw. Unsay gipauli? Pakaw. Ito siya super pa. Mura meg nag-wonder yun ba mga agaw, parente, yuan. So, don't forget to subscribe, hit notification bell all. Bye-bye! Kung igagaw Dario, nagpondo. Way uyab, parehan ako, way uyab. Doon na mi. Right, bye-bye.